Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another reminder ta karon. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala iyahang giingon sa balaang Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa duol nga pagkahubad ani mga higala igsuon, si Allah Subhanahu wa Ta'ala iyahang giingon nga o kamong mga magtotoo sa pagkatinuod giobligado sa inyoha ang kaning pagpuasa nga susama sa pag-obliga sa mga nauna kaninyo aron kamo magbaton og kahadlok kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingon si Imam Sa'di rahimahullah nga ang kani nga bersikulo mga higala igsuon mauni ang tumong nga nganong kita nagpuasa. Kay ingon ang Allah, la'allakum tattaqun aron kamo magbaton og kahadlok. Aron kamo magbaton og kahadlok kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nganuman, atong hunahunahon kaya man nato nga magpuasa. Pero kaya natong magpuasa unya ikaw mukaon. Pero wala nimo gibuhat. Wala nimo giputol ang imong pagpuasa nganuman tungod kay naa kay kahadlok kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nimo mo inom, kaya nimo mo kaon. Bisan walay nakakita, moadto ra ka sa kwarto, kaon ka didto, moinom ka didto. Pero wala nimo gibuhat nganuman kay naa man kay kahadlok ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauna ang usa sa hikmah, mauna ang usa sa wisdom nga nganong kita nagapuasa. In short, nga dapat kita magbaton gayud og kahadlok kang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinaut pa unta nga magbaton ta og kahadlok kang Allah Subhanahu wa Ta'ala kanunay sa atong kasing-kasing sa atong mga binuhatan ug ihatag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang atoang mga gipangayo, mga dua sa iya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.